Ang common nato nga debosyon kada first Friday sa buwan sama ni karon sa ganina ang Sacred Heart, ang balaan na kasing-kasing ni Hesus. Niya ang tumong ni ana i-intron pagani na nato no sa mga balay niya na sa day na debosyon nga Alliance of Two Hearts, kay ang Sacred Heart of Jesus pariha raman sa Sacred Heart ni Mama Mary. Niya ato nang gi-practice, niya ipang-intron sa mga balay ana. Ang pangutana dinhilang daan sa Pilipinas niya international man na nga debosyon, dinhilang daan sa Pilipinas kusog kay na siya, pero mura magsigil ang tag-away, no? Mahuman na lang ang eleksyon, di man mahuman ang kompetisyon. Kana bang di ta kadawat nga ang resulta sa eleksyon mauni, daghan ang dili mo dawat nga unta pulos man nag-ila sa Ginoo, nag-ila sa labi na gid sa Sacred Heart, di ba? Ngano ka na hibaw mo? Kamo na lang niya itubag na assignment. Nga kung gamayng tubag na adinhis atong ebanghelyo kaning Mateo 16:24 to 28. Timan-in ha, Mateo 16:24 to 28. Ni adinhi gisulti ni Kristo unsa daening tinuod nga pagsunod kaniya or pagdawat sa iyang mahal nga kasing-kasing. Matod pa niya dinhi, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Para nako mauni ang number one problem nato karon, kay di kita ganahan mosunod aning maong pagtulun-ana. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ani ta sa kamo? First requirement, kalimti imong kaugalingon. Sus, purti gid nato yung makapreserbar sa atong kaugalingon. Hasta gani ang atong pagsimba, ang atong tumong aron nindot atong kaugalingon. Hasta sa atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ang atong gihuna-huna ang mga promises, ang mga gipangsaad nga nindot sa Sacred Heart. Pero nalimot ta sa requirement. Ang requirement aron madawat nato ang nindot, sundo nato. Pananglitan ron mo take ka og bar exam. Unsay imong ginahuna, pasar o hagbong? Or board exam. Unsay gusto nimo, mo pasar ka o mo hagbong? Wala inoy, mo take kan ikas board exams or unsa mga exams, mo pasar gyud. Pero ang number one requirement, follow the instruction. Ayaw pagbuot-buot og moingon gani nga put an X, ayaw pagput og check mark. Hagbong yung kaniya. Sundag yun ang requirement aron mo pasar ka, di ba? Og moingon gani nga shade, ayaw badlisi shade. Asawan, sakto? Karon kamo kinsa dinhi ang kalimtan gid niya iyang kaugalingon. Taas nga mo. Karena di na gyud maghuna-huna sa kaugalingon. Ang isultis Ginoo maura gyud ang iyang buhaton, bahala nagmasakitan. Oy, wow. Mao na sigil Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko. Ingon Ginoo, paminawa sa ko. Gusto makakang kaluy anti ka, paminawa ko. Amo na niyang gisumpayan dire ang kinsatong sa ingon niya, kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoo niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Gisaad ni Kristo in relation sa gisaad sa Ginoo sa atong Old Testament na atong gitubag diri sa Salmo. Unsa to itubag nato sa Salmo? Ako ang magpahamtang sa kamatayon
ug maghatag sa kinabuhi. Grabe kayo ni nga gisultis Ginoo. Siya may nagbuhat nato, siya ra say makapatay nato, siya ra say makahatag nato kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, ngilo kay paminawon ang Ninibe. Kaning Ninibe nga word, dili ni katong Ninibe nga kuan lang katong giwalihan ni Propeta Jonas. Ang Ninibe nahimong simbol ni sa mga tao or mga nasod. Ang mga nasod nga dili na mutuos Ginoo, ang mga nasod nga di na magsunod sa Ginoo, mga matay gyud. Bisag unsa pa ka developed, bisag unsa pa ka genius ang ilang mga leaders, basta di na mosunod sa Ginoo, patay gyud. Amo na rin hitabo Russia and Ukraine. Kanisang Amerika, kaning mga dato kay mga nasod na mga matay gina sila basta di mo sunod sa Ginoo. Matod pa diri nagpangidlap ang mga espada, ang gikuan ani ang gihisgutan ani kato pa man kinaraan nga gubat, pero karon oy nagpangidlap ang pako sa eroplano. Naghaguros na ang mga barko, ang mga tangke digira. Nagpanikad na ang mga ligid o ang mga pako sa mga fighting jets o mga uban pa diha. Ang mga nuclear weapons nagkisi-kisi na nga gusto na gyung mutira o mga matay na ta. Bitaw, hinulgaay, pakitaay sa ilang mga armas o mga igugubat nga mga equipments. Hinadlokay ba? Pero usa ra gyud problema diha, mga self-righteous people. Di na kamaong muwagtang sa ilang kaugalingon, di na kamaong mupaubos. Abisan sa inyong balay, testing nyo, kamong mga asawa o bana, ayaw mo paminaw sa Ginoo, mo'y paminawa inyong kaugalingon, nya sunda gid na, gubot gid mo. Gubot gid. Bungkag gid na inyong balay, gubat gid na. Lupad pa ng inyong mga plato, mga kaldero, mga buak ko ng mga butang diha. Patay gid mo. Ana, unsa may makuha? Baliha ko no be. Kalimti imong kaugalingon asawa, ikaw ba na kalimti imong kaugalingon? Unya mo'y paminawa ang Ginoo. Moingon dayong Ginoo, asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Mingon imong bana nga kaligo na day, ligo sa ka, ana bisag hilantan. Na ligo sa ka didto. Ana, unsa man sugot ka ana dili? Sugot. Oh. Ingka, padulong mamatay ko, ay mao lagi nag-ingon ni Kristo, mas maayo pag mawadaan ka sa imong kinabuhi, pagsunod di mo nako. Kay makabaton ka niini. O sige, supaka imong bana. Ayaw kaligo. Mingon din na imong bana. Adto sa pikas day. Adto na natabok na to silingan. Nga naman, porte naman imong bahua. Luod naman kay kaparaniya. O di, adto na ngantong higdas pikas. Pero kaligo, di ba takigan ka? Nigtakig na nimo. Sa may buhatos imong bana. Atimanon ka, hapyuron, hiloton, dados doktor, atimanon, alagaran, o di mo close inyong relationship. Before ka mamatay, close na kayo mo. Saman, ay may imo na i-prepare, katong mutabok sa silingan o katong maklose mo. Hoy, tubag. Nasan? Para sa mga bana, igugmaan yung asawa, ihatag yun ang makaayo nila. Tanan nimong sweldo, tanan nimong kinitaan, ihatag yun sa asawa. Ang tanan nimong mga lakaw, imog yung ipahibaw sa imong asawa, kay imog unang kapikas. Mga bana, sige, suway ninyo limod-limod inyong asawa. Suway bakak-bakak. Di ba bungkag lampini gid mo, putak-putak man gina, mahibawaan man ka, labi na karon daghan na kay social media, na dali kay kamsakpan nya bungkag, pero praktisa kuno ang honesty, sincerity. Ayaw sunda ang imong gusto nga naagi ng mga ismiringhoy. Oy, kanindot sa relasyon, di ba?
Unsa man say sugo sa Ginoo para sa pare? Ha? Ang sugo sa Ginoo nga ang tanan gid nimong income sa parokya ibalik gina sa parokya, sa katawhan. Mao ra gid na. Sa unsa may ako Lord, stipend. O kana, mao bitanan na kay stipend kay imo na. Og makasabot ko ana. Unsa may mahitabo sa atong katilingban? Malambuon kay kadaghan anang muhog des kolekta. Nya punan pa ni atong pamaligyag slots para sa atong mga special projects. Di portig yung daghanang musod kay naman sila mamalit. Gahapon gani pila na itong halin. Nahalinan tag 346 ka slots gahapon, 840 na atong halin karon. Pakpak. Nindot ana. Okay, siguro moabot ni na og 1,000 or 3,000 ba ni karong Domingo. May na lang. Nya, unsa man anako isod ako sa kong bulsa kay ang ako yung kaugalingon, ang ako yung future. Di oy mosunod ako sa Ginoo. Ang tanan nga gihugs kolekta ibalik na ang lugar sa imo stipend. Nya kay gihunghungan mo sa kus Ginoo kanang imong stipend ipalit sa dagslot. Ngano man di ka mo palit ang imo rang mga parokyano may mo palit palit sa ko pila man Lord na po kada semana na dako sa dana Lord may na lang na ibilin ani mo din sa parokya ikamatay nimo ay no ikabalhin din nimo ana na kay nabilin diri nga tag na po kaslat kada semana palit sa ko magsigi ko kog panglingi tan-aw na ko agid ato Mangutanap tapos Ginoo kana inig-ingon dito sa atong treasurer, Pader mao ni imong stipend. Kasagaran malones man na sulti. Pader mao ni imong stipend, pila may imo aning kuhaon. Ana. Igtan-aw nako. Yay, 45,000 average 40 ana. Nako kuhaan pa ni ron og 5. Sus na apam pakuaan panig 10, 30. Nya kay naa man sad koy commitment para aning atong mga staff dinhi nga mutabang sa kus ilang mga problema. Kuhaon lang nako 5, labing dako 10, the rest ako na nang iuli o ihatag sa atong mga personnel dinhi. Mao nang inana ang tumong nako nya sa man Lord gamay na lang kay ni iniglakaw pag ginako na ay pobre na adere madre mangayo tahatag lang sa dana hurot na yon ingon ang Ginoo mas may nang mawad-an kas imong kinabuhi tungod kanako unsa man say imo pari man ka naday kay anak nako wapa na nya unsa may imong panagan-an nga wa may dependent nimo naday kay mga dependents nako akong pamilya ka mga dagko na nila nako nya kay mangayo man tagai nya wa nako ikahatag ay sus mabuhi ra na sila bisag mamatay ka karong gabi mabuhi ra gid na sila nako bitaw no kay dagko naman na buhi man ginang manok nga mga kalang kana pa bang dagko ng tao adi nako mobalaka ana unsa may resulta sa nakita ninyo dinhi sa atong parokya og sa akong na share amazing no amazing kay tanan pagkadaghan des mabuhat nato kun magsunod tas Ginoo pagkadaghan daing mahitabo nga nindot kun ang atong kaugalingon di na mo'y atong huna-hunaon kung dili ang sugo nas Ginoo purtid ang daghanang mabuhi daghang makaeskwela, daghan ang malipay, daghang mga improvements nga mahitabo sa atong katilingban. So mora gani akong gauge, ang tao kung magsunod gani is kasing-kasing sa Ginoo, daghan kayong kalipay nga mahitabo sa iyang palibot. Pero ang tao gay magsunod na sa iyang kasing-kasing kining tawhanong kahakog, tawhanong garbo, tawhanong kasuko, hasta daghan kaing kadaot mahitabo sa palibot gubat pay imo to the max tension sa kalibutan magkurog-kurog na tas kahadlok sige lingian na imong tupad ngaing na siya ato nang kalimtan atong kaugalingon ha sige na nya mangutana niya na siya unsaon man yan
mamalit na tag-slot. Ikaw nakapalit naman ko sa puni, kada simana kita palit. Parehang father ba? Kada simana mo palit. Tistingin ninyo, palit mo kada simana. Ikaw, mapurdoy mo sa tanak, father. Palit lang god mo. Tag sa kagatos or pilay imong available 10 pesos o palit ka kada simana. Tapos tuig abot ginag usa ka slot nga 1,000 man ni atong per slot. Tapos tuig kaabot yung kag 1,000, di ba? Palit lang kag tag 100 kada simana. Ka-afford yung gana. Nya, tapos tuig. Oy, so sobra o sa kaslat imong mapalit. Nya kay namatay man kapagkatapos tuig. Sa may resulta. Gadto ni mos Ginoo, mingon ni Ginoo, kada simana jud kang nagpalit og slot. Ay, wa man to kaabot og usa ka slot niyor. Sa dili oy, ang imong kasing-kasing kay nipalit ka, equivalent na to sa 1 slot para nako. Di ba? Sa tupad nakapalit kag slot, partial dinhi sa atong measurements kalibutan, partial, pero dito sa Ginoo kada nimo hatag sa simbahan. For that purpose, complete ang iyang tawag, ana. Complete. Kaya nga naman, ang ihap sa Ginoo, diha magsukad sa kasing-kasing, sa gugma. Dili sa amount, the love. Nya kaya ang ibong nanglitan, mupalit kag usa ka slot, nya 200 ra imong kwarta, karong simanaha, hatag kag 200, Lord, ug naaplang ta ko'y 1,000 gid tani, 200 lang ang ako osang ihatag, punan ko ni sunod simana. Pero sa matas Ginoo, kompleto to, 1,000 to siya. Nga naman, ang imong gugma para mas 1,000, di ba? Kakuha mo, na'y accounting sa Ginoo. Unsa naghagmingon ka, kini Lord, nagrepresentis akong kinabuhi, ihog ko nis kolekta, piso raman na. And then, pero kung doon na palang kita ko'y 1 million, maunta ni akong ihog din sa matas Ginoo, 1 million na. Kaso lang, piso lagi imong kwarta. Nga, naglakaw din ka nga ito pag-uli. Kaya wala na kay ikapliti. Ayan sa may tanaw sa Ginoo, porting dako ang donisyon ni mong simbahan. Gugma. O yan sa may ibaw sa Ginoo, ang labing dako sad nga grasya. Mahingangha niya ka. Inigtanaw ni mo after several years, mahibong ka, hala, kadako aning grasyang nahitabo sa akong kinabuhi o sa akong pamilya. Mahibong yung kana. Nanay kalinaw, kalipay, na ang pagsinabtanay, naapag yun ning pagka malambuon, pagkadaghang mahitabo nga nindot, dili gubat, dili panag-away, dili pag-iyahay, dili pagdinumtanay ang nahitabo. Mana na siya? Nindot kayo na. Natistingin na ninyo. Ang mutisting, manindog ta.